Gidughang ang kilid ni Jesus. Juan Kapitulo 19 versikulo 31 hanggang 37. Disperas kadto sa pista. Ug dili gusto sa mga Hudyo nga ang mga patay nga lawas sa mga tawo nga gilansang sa krus magpabilin didto sa krus tungod kay ang sunod nga adlaw nga igpapahulay. Ug importante gayud kini nga adlaw alang sa mga Hudyo, kay natunong sa pista. Busagihangyo nila kang Pilato nga kon mahimo pamalion ang mga batii sa mga tawo nga gilansang sa krus aron dali silang mga matay, ug aron makuha dayon ang ilang mga patayng lawas. Busami adto didto ang mga sundalo ug gipamali nila ang mga batii sa duha ka tawo nga gilansang uban ni Jesus. Apan pag-abot nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala na lang nila balia ang iyang mga batiis. Apan ang gihimo sa usa sa mga sundalo, gidughang niya ang kilid ni Jesus sa bangkaw ug diha-diha miagas ang dugo ug tubig. Tinuod kini nga mga panghitabo tungod kay nakita ko gayod. Busa nahibalo ako nga kining akong gisulat tinuod, ug gisulat ko kini aron motuo usab kamo. Kini nahitabo aron matuman ang nahisulat sa kasulaten nga nagaingon, wala gayoy bisan o sa kabukog nga mabalikan niya. Ug may nahisulat pagayod sa kasulaten nga nagaingon, tan-awon nila ang tawo nga ilang gidughang.